Mayong buntag na itong tanan na isuon. So, Miyerkules karon sa ikaduhang simana sa Pasko, sa pagkabanhaw no, sa atong Ginoo. Ipila ka punto atong pamalandungan karon nga atong makutlo, of course, gikan sa mga pagbasa. Ang unang pagbasa, gikan sa basahon sa buhat sa mga apostoles, nag-report kini kanato, nag-saysay kini kanato sa ilang buhat, no, sa ilang lihok na maingunta sa bag-o pagyod na tao nga simbahan, no, the early church. Ug dinhi ato makita ang kombinasyon labi na sa pagtuog, pagsalig, gugma ug kinigipakita gyud sa lihok, no, sa mga matuhuon labi na sa mga apostoles. Ug dinigipakita kanato kung giyon sa Ginoo pag intervener, no, sa maong lihok ug sa maong buhat. Sugisay-say diri nga tungod lagi kay siguro makaingon ta nga nangahadlok sa mga kadaguan sa pari, mga pangulo, no, sa mga Hudiyo, mao to nga ilang gipangkarsel, no, gipangdakop. Apan bisan pa niini, no, sa mga pagsuway, no, sa mga pagpanglutos, wa gyud no mulunga ang mga apostoles. Ugani din himilihok, no, ang gras sa Ginoo, mintervenera nga itong Ginoo nga sa kaanghel, nagawas sila, no, gikan sa karsel. O dito, gingnan sila nga padayon kamo sa pagsangyaw. O kinimoy nakadungag yun, no, silang kaisog ng pagsalig, ng pagtuo, o diha, gipakita nila sa buhat gayon. So dinhi ang kamatuuran nga diha, no, sa atong kinabuhi ug ani karon moy gisaysay karon di sa unang pagbasa sa buhat sa mga apostoles, kun diun sa gidi ay paglihok sa gahom sa Ginoo, diha, no, sa paglihok sa tao. Ug kini base sa prinsipyo mayong kita lihok tao kay tabangan ko ikaw, mga pulong kini sa Ginoo. Iya kini, no, nga pasalilang kanato. Kansang, of course, ang atong pagsanong nini, pagtuo, pagsalig, atong paghigugma, na usahay makaingunta nga di nato masabtan, kay matod pa sa kamagsusulat, na love, no, love has reasons that reason cannot understand. So also with faith, matod pa, that faith has reasons that reason cannot understand. So maokin yung mga tanghaga sa kinabuhi, apan ang nindot lang kay we move forward, taliwa sa mga pagsuway. Lihok ta padung sa unahan, kay misalig ta, nagtuo ta, ang paghigugma nato nga na ang Ginoo, naguban ka nato. So siguro ato sa ning ma-apply ni kining maong kamatuuran sa itong panahon karon. Lihok tao o kita gitagahan o luna asa tagdapita, no? Kay matod pa ang atong kaugalingon, ang atong sitwasyon, atong kinabuhi o ato yun na sa tag-satag sa kabutang diin kita makakontribute, no? Makakontribute, makahatag diya sa lihok na makaingka din na mapariha ang tanan. Dito makaadto sa ospital, maka-attender, eh, wala matanyaan ng mga butanga. Wala mata sa medical, no, nga gitawag nato sa kalibutan, niini din sila, gitungahan, gitagaan, responsibilidad, o ang ilang gibuhat, no, sa ilang pagsalig, sa pagtuo, nga, instrumento, instrumento sa Diyos. Tingatod ba, grace works over nature. O siguro na yung mga gitawag nato, mga panghitabo nga milagro kay milukso apan dili na ang kasagaran. So ang prinsipyo magpabiling nga ang gras sa Ginoo mulihok diha kanato sa itong pagpaningkamot, tabangan ta sa Dios. So atong pag-istar pananglitan sa balay, makaingunta nga, oy, inutil man ko kung ako'y gibuhat, apan dako ka nag-contribution in our own little way, no? Arong dili, yun, no? Musanay, di mo kuyanap.
No, staying home, nagtuota nga ba tayo mahimo, dako ka na contribution in our own little ways nga mapugna nato, no, labi na ang pagkuyanap, no, ang paggrabe. Ugmaw ka na atong pamanandungan. Sugo na sa Ginoo, diin gigamit ang mga atong mga otoridad, paghatag nato mga pahimang, no, o dili unta ta no magsuberbio kay kini alang sa tong kayuhan. Lihok ni sa Ginoo diha sa mga instrumento nga gamit aron diha tungod ni ini mapahimutang ta, dunay kasulbaran matudpa, dunay kahupayan o dunay kapainan nga maayo kay tungod kay nagtinabangay man ta mga kaigsuuran. So mao kini ang punto para kanako bugat nga minsay lang kanato sa tong panahon karon, practical kayo, no, nga gitawag aplikasyon nga ang Ginoo mulihok diha kanato, no, ang grasya niya mulihok diha, no, sa kinaiyahan. Works, no, grace works over nature. That's the principle, matod pa. Pagtabang nato, pagtinabangay nato, mga kaigsuunan. Ang Ebanghelyo karon suma ni San Juan, makamatgon mo, mo na pinausa sa mga nindot kayo, paborito kayong linya o passage, no, sa Ebanghelyo, no, kining Juan 3:16 nga nagkanayon kay gihugma sa Dios, no, ang kalibutan nga tungod niini gihatag ng iyang bugtong anak ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinon sa kinabuhing dayon. So kining mao nga passage unta mao gyud ang atong motivating, no, motivating gyud nga factor mao ni ang maghatag og kusog ang gugma sa Dios nga mabuhi lamang diha sa tong paglihok, nga diha lamang sa tong pagsaksi nga makita gyud sa konkreto ang iyang gugma. Ug ato ni mahimo karon akong usbon balik ta ni ato karon nga krisis, kini ato karon nga gisagubang nga problema sa panglawas. Ang gugma sa Dios mao tay motivating factor nato, ang ato gyud nga pagtan-aw nga ang kayuhan sa kadaghanan ug ato masakripisyo atong kaugalingon, no, masakong kaugalingon alang gyud sa kaayuhan, alang gyud sa kabulahanan sa kinabag-an nga tao. Natay contribution unya akong usbon matud pa ang Ebanghelyo karon maghatag kanato sa mainito natong gugma o watay lang imbasihanan ang Dios nga naghatag siyang anak gani ang iyang kinabuhi gihalad kanato aron kita duna say kinabuhi. So mao kitong iampo karon mo ni atong padangat no sa Ginoo adugang gyud nga pagtan-aw, no, kahayag kanunay gyud nga pagtultol kanato nga mapadayon nunta, no, bisag una tay mga gitawag nato, doon na tay mga rason bahin ni ini muta magpatigbabaw ta nga sa atong paghimo ni ini wa tay laing tumong ugtuyo kayuhay pagtuo, pagsalig ug gugma sa konkreto gayon nga aspeto. Amen. Amen. Manindog, palihog.